Pila na lang. Gamatoy ang gibilin. Kana hinoong istoryahan ninyo. Ay, post na. Post. Kana hinoong sangyawa. Makaulaw yun. Huwag atong imaterial. Yung antipara, may pilin eh. Kasi, kinsa man eh. Imong mata na pilin. Mura tag maulaw. Isi istorya ganyan, naulaw ko. Kaya nga naman, premature pa ang panahon. Ang ato manggong pagguwa, pinagin ni sa buha. Dili tong singgit rata nga kita mao nya wala tay buhat nga atong kana bang mo bay mag-promote, no? Mo magpadayag nato natong buhat. Unsaon nato ni? Kay ang subject nato karon, first seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kanarang duha, wala na ayaw itong pangita itong mga butang. Kay dili ikaw ang mangita. Ang Diyos ana mo'y magdugang na to. E sa unaha pagpangita ang gingharian sa Diyos o ang pagkamatarong. Kay unya kining tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Eh di ayaw pangitaan ng mga butang. Dili ta maghisgot kung saon ng mga butang. Ang atong hisgutan duha ra ka parte diri sa kalibutan, gingharian dayon pagkamataro. Unsa may nakita nato karon, ang gingharian nakita nato. No? Nganong nakita nato tungod kay ang unang magsasangyaw sa mahal hari tibuok ang iyang presensya nga kaning Pilipinas mo'y gibalhinan sa gingharian. Correct? Dili ta mo supa, correct kayo. 100% correct yun. Sunod, ang pagkamatarong naman po. Unsa may pagkamatarong? Nga kanang ang hunahuna gusto og matarong, sa una sugarol ko. Di na ko sugarol karon. Sa una palahubog ko. Di na ko palahubog karon. Sa una, talamaji ko. Lalaki, palakiro ko. Di na ko palakiro. Di na ko talamaji. Matarong na ko karon. Mao ba na? Ato ko nung basahon ng Bible. Simple ra kayo ang pananglitan ni Kristo nga gigamit. Simple. Pero lisod kayo buhaton. Ug mao kani ang tahas sa Pangulo diri sa kalibutan. Unsa to iyang sampol? Atong basahon ning iyang sampol. Ha? Kana muna iyang sampol. Oh, sampol niya ni. Buti pasabot ang tutukan nato kaning kalibutan ba? Unsaon nato nga kaning kalibutan maluwas ning kalibutan munay pagkamatarong. Unsaon nato nga mahimo ning gobyerno sa Dios kaning kalibutan. Munang dili na siya sayon. Lisod kayo. Ngano man giyon sa ni pagama sa Ginoo nga mahimo ning lisod. Inigsangyaw nimo supakon kas mga tao. Ang Diyos gagama anong supakiro? Nganong ingon ana man ang plastada. Kay kung sayon kayo ang paggamaan ni daghan ang mugama. Magsangyaw ta kay mapariyat ang kibuloy. Madato ta. Di sangyaw. Pagsangyaw mayon dito mutuog ay kani mutuog ko kay muna ni. Pur tanan. Wa nay sangyawan puro nagatukod. Unya way lami ang sinugo sa Ginoo. Dili siya misteryo. Kaning pagtukod og pundok sa kalibutan moagi nagdako kayong misteryo. Pareha ni mahaling haring Pilimon Riambunansa sa una.
Adisir niya natukod ang iyang grupo karon nga Kingdom of God ning agi og dako kayo misteryo. Nabuang siya. Nakita ni gigapos. Nagpasting. Nagbilanggo siya siyang kaugalingon. Aron nga mahimo tong history sa pag-establish niya sa iyang grupo. Inana na. Moto nga sa una kay dito man tagikan ako diha magbugikan. Wa nagilaing labaw nga magsasangyaw sa tibok nga kalibutan. Kung tun-an nato ang kaalam nga iyang gisulti dinhi sa mga tao dinhi kanato, wa nagilaing labaw. Tungod kay interpretasyon sa Bible ang iyang gigama. Hubad sa Bible ang iyang gigama. Exegesis of the Holy Scripture. Pero lagi kay duha man hingretwit dito sa spiritual division. Kaning kalibutan by division maning kalibutan. By division. 7 man ni kadibisyon tanan. Dunay mga pinaka-gutling dito nga wala niya itugan. Sama aning kalendar. Wala itugan ni sa Ginoo dito. Kaning pagkasala niya dan ang iyaha diha gikan lang sa lunop sa 525 padulong dito sa Armageddon War. Pero kanang gikan sa lunok padulong dito na dan wala ni tugan sa Dios dito. Muna nga di niya mapahaom sa Bible nga siya ang maluwas, awalo ang maluwas kay siya man ang iyaha dito. Unya kinsa ba ko o kinsa ba mo o kinsa ba sila nga mukat anak nga kung kita usa ka magtotoo sa atong pangulo mahadlok man ta magbuhat og lapas, mahadlok man ta magbuhat og sala kay nituo ta unya ako nakakita ko nga kadto si Malngari Dios nga galingkod sa ibabaw sa dagat. Unya man namasta-masta apan tungod lagi sa dito na ko samal kanang tingog nilapay sa akong naon. Bangon! Basa ang nung mitangiri ni Pilimon. Na di naman ko ganahan mo basa. Kay ang ako una-una, material na tuwan ako sa negosyo, magnegosyo na lang ko. Kanang Bible, ako na nang gisulod sa kahon. Kanang mga history, gisulod na nako sa kahon. Akong mga asawa, gipangabog na nako. Ikaw mauli ka dito sa imong ginikanan, ikaw mauli ka sa imong ginikanan, ikaw mauli ka sa Cebu, Kamatukos, Manila. Kay mo balik ko eskwela sa pagkaabogado. Mo ito'y hunahuna na ko. Naghuna-huna din ko sa kong mga amigong engineer, mga amigo na ko nga mga abogado, kung magkita na kita diha karon. Buhi pabagha mo. Ni pahawa ko dito sa Hall of Justice sa Quezon City 2008. Totally nga wala na ko mapakita dito. Ihap-ihap na ko 2018, 10 years ago. Kaila pa baka na ko itong mga tawhana, pero kaila ginako to kay ang huna-huna batanon pa to sila ron. Na ako itong huna-huna o mulapos kong eskwela sa pagkabugado, mag-private na lang ko, kay di naman din ko dawaton sa gobyerno. Di private, di pansakta ng kwarta sa kumpursa. Mao nga wala na sa huna-huna, mo nang di ko ganahan mo basa sa Biblia o sa nong mitanghiring. Pagutro na po, ning aki na pong tingo, basa ha ang nong mitanghiring ni Pilimon, kinaay sayo. Na ako ni sayo, gusto ni sayo niya. Masayo pa rin ang Diyos. Pwede ba di masayop ng Ginoo? Kung nahuna di masayop ng Ginoo, di masayop ng Diyos.
Karon kay nahinumduman man ako. Pagkasunod anang adlaw pagkagabi paday, pila ka gabi, ikatulo ng higayon. Gadamgo ko, timanin ninyo na akong istorya. Di man guno magtimaan sa akong istorya, manang masuko ko kay di mo magtimaan. Ako diri sa atong panimbahon ta mag-focus. Inani. Ay mag-focus anang live. Katong nagtanaw lang mo. Pero ay mag-focus diha kay diri ang atong focus sa sulod sa atong panimbahon. Sa ikatulo, ang akong danggo si Mahal Ngari galingkod sa bangko nga pula, nga putol ang duha ka tiil, gapurol o gahukas. Iyang gibukhad ang mitanghiri. Dayon gibasa niya kanang taas nga papel, kanang breakdown of the 7,179 years from sin of Adam to Armageddon War. Mo na iyang gibasa. Galantaw po ko, kaya di ako kusuluyon niya. Paglantaw na ko kay, gikan sa 525, padulong ni Adam, lapok man. Lapok, na yung pintalan og tinta sa bulpin. Wa kay makita bisag usa ka letra. Bisag guhit lang wala. Pero gikan sa 525, padulong sa kang manalo, gasiga murag fluorescent. So wa kay pwede usbon niya. Ay naghilap di ka pwede magguba-guba siya kay malintikan kas Ginoo niya. Gasigagod ng papel from gikan sa luno padulong dito sa kang 1914 kay 1914 may ako nakita. Gikan sa 525 padulong sa 1914. Murag fluorescent gasiga pero from 525 padulong ni Adan, murag kolor niyo. Inana kay itong walay makita. Ang iyang gilingkuran nga bangko pula, putol ang duha ka tiil. Unya siya pod gahukas. Unya gasyort diri. Mao to ako tong nahuna. Ngano man eh? Usa ka meaning ato. Nakahuna-huna man ko nga naay problema dito. Maura gihapon tong maura maghihapon. Unsaon man nato ni? Unsaon man nato ni pag-solve? Di basa-basa ko dito na basa-basa nga taphaw. Pagkagabi gadamgo ko, hilabay na po ng tingog. Tutuki sinuwi, tutuki sinuwi. Tutukan ko sinuwi. So ano ko pagtutok? Basa kong nuwi. Nabasa kong nuwi. Pagbasa na kong nuwi. Di magyapon ako makuha. Lingkod po dito sa bangko, lantay, baliti. Pagka sunod gabi, gadamgo ko. Aw kanang tingog hilapay kung naon siya. Tutuki sinuwi, patya si Matusalam. Nakahuna ko matang ni problema sa una. Sa unang panahon, ang mga banggitang preacher ni Mahal Ngari, mga debater ngayang ipadala, mangutan na ganiya. Unsa man niya atong kuan ani nga siya man ang maluwas. Ismail Ngari, gumika ng June Iraya. Kay nasayop ni pag-imprinta. So kung nasayop to pag-imprinta, na original. Iya untang itudlo na mo inani ang pagi. Sayop na mao ni pagi. Wa man pud mo. Unya last din ha sa iyahang dakong balay. Insya ako nang solve na nako. Ko unya usa may kuan naman ngari insya magupa man diri. Solve na dito gisolve na gikan ni Adan anak. Pag-abot sa magupa man pud diri. Siya pang gimugwa. Basig tinago ng usa diha. Pero ga ahon-ahon unsaon nato pagkahimong maghuhusay nga nahisumpak mas Bible ning Bible ato husayon unya nasiyam nang ato ang ilaha diri sa Bible walo. Pagkadako man kayo mahimot ang unsaon man eh. Mao nang naangwa gina masulbad. Mao nang anong panahon na may akong gitutukan. Basa ko ditong nuwi. Pagbasa na kong Noe, ang edad ni Noe 600 man. Galuno. Mabasa man nato na sa Genesis City 6 og City 11. 600. Iyon man na pag-istorya no?
ni sa nagpangidaron sinuwi og unong tagatos ka tuig sa ikaduha nga bulan sa ikapulog pito ka adlaw sa bulan ni adto gayud nga adlaw nga buswang ang dagkong kahiladman sa yuta ug ang tambuanan sa langit nga abli. It means naglunop yun. 600 sinuwi. Nang kaya ang lunop nimo 525 negative. Dito 600 sinuwi. Dili kay ang imong 600 ang 523 nga dito mataw sa arpaksad. Purting sayo pa. Mao nang nga nasuko na isa. Pakurhe-kurhe ka. Sikin sa kang mukurhe, wala ko nagkurhe oy. Ginoo ka tudlo na ko ana. Di malintikan sila Espiritu Santo ilang kontra karon. Paktyon sila tanas Ginoo. Kaya usaon man ninyo paghusay sa kalibutan nga husayonon man dayon mo na. Kanang inyong 600 sinuwi sa 523 ninyo dadon ang 600. Lunop man ang edad ni Nuwi nga 600. Samtang ang inyong 523 nataw diha sa arpaksad. Di nagsyapol, di karambol. Bot ipasabot. Nataw sa arpaksad dungan sa lunop. Nan kay giingon man dayon, duha ka tuig human sa lunop. Usa mataw sa arpaksad. Asan niyo ibutang ang duha ka tuig? Nga duha ka tuig man human sa lunop usa mataw sa arpaksad. Samtang sa inyo nataw sa arpaksad akto man sa lunop. Usaon mo na. Di perting ko ana. Manang dili na sa tumutumo, dili kay ako patuto. Mabitaw na yung giingon nga og kanay magtuon lang unta. Dawaton ba nato ato bang abrihan ba nato atong kasing-kasing? Matod pa ni mahal nga sa una, empty your cup. Kuhain ang imong baso nga napunog tubig. Napuno naman ng tubig na may gamay hugaw. Kuhain, yap ina. Pasuglan ng tubig nga bago. Paminawa, ayaw, wala kang tamagpugsanay mo tuo ka dili. Paminawa lang, tuni lang, di ba makasabot ka nga niya ang insaktong husay. Musumpay dayon. Muna nga, moabot ang panahon nga ang mga leaders diha nga gahi, mga wala sa kalibutan. Dayon, mugwa ang mga leaders nga buotan nga makasabot sa kong buhat, musumpay ni. Dito ni mutakdo. Diri ding mga lidera karon nga mga gahi kayo. Kay mauna naa sila gibarugan nga si mahal nga hari mo ni inana. Pero dili sila ka mao manimati sa akong gisulti. Di wadon sila sa kalibutan, wadon pulihan sila bag-o. Dito pa na masumpay. Inana. Mao na nga dunay comment niya. Yan nga kung tinuod nga sumpay ng imo, nganong nagtukod man kag imong pundok? Sumpay man kana dapat kang mahal nga hari kingdom of God. Dito ra to ako Adto ra ko mugwa. Dili ko mutukod og ingin ani lain pundok. Inani niyo, sabtan ninyo Dunay kaalam nga idugang ang Dios. Sama sa kalendar o sama sa pagkoreksyon sa tuig nga nakasala si Adan. Kung diha ko ipagawa sa Ginoo, ibilin ko diha, dili na mosugot. Magubot na sila. Kay paggawas na ko, ngayon ko nga 181, ngayon sikin sa mga pawa kung ragya po ko. Pagtukod ng imo, kay imo man ingubo ning kang mangari 181 179 bidiri pahawa pagtukod mao ra gyapon metabo. Mao nga dili mahimo na ang Dios na hibalo na daan tanan. Namatay siya sa 2018, gipagawa ko sa 2019 kay aron why conflict, why kagubot. Kuyaw nang Ginoo og mo edit. Mo ni gingon magbantay mo nga di mo editan. Kay pag edit goodbye. Ninana.
Ang kalendar. Purting tinuura ang kalendar na to. Unang gipabanhaw sa Ginoong kalendar. O magpabilong kaniya, mugawas to. Dito mugawas. Kay kanang mga leaders niya karon, dili man na magpaubos. Di man na magpaubos na ko. Gusto man na sila nga, sila ilapaw na ko. Saan man ako pagsumpay niya? No? Muna simple ang idea. Di makatunglo na po ko. Pagtunglo na ko, magdaot sila, patay. May anak na yun. Mao nga, there is another title. Title ra. Morning title lang nga, murag nakalahi. Pero imong tanahon ang buhat, sumpay ra dito. Dili ning title. Ang title murag wala ka sumpay kay Kingdom of God, Kingdom of Priest. Pero tanawa ang titulo sa Kingdom of God. Tanawa ang kinahul, ana, di ba? Kingdom of Priest na sila. Kanang Kingdom of Priest, tanawa ang Israel, di ba? Kingdom of God na. Kingdom of God and Kingdom of Priest is the same. The same na sila. Mo na hidden nga wala nila masabti. Hinana. Na di, na nita mo nang gapagawas mo, nani, no? Masuko na sila. Pero ako dili ko maulawan ni musulti kay aning 2012. Gipadam ko man ko sa Ginoo. Nga niuli ko sa balay mo sa Rizal. Unya ka ng tingog gikas atop sa hagdan. Ayan nga, dili na si Pilimon ang Kristo karon sa kalibutan, ikaw na. Wala kumutuo na. Wala kumutuo kay ang akong nahuna, gisulay ra ko. Naibalo mo, kung sa kasulid ang akong pagtuo dito, pagsalig. Pagkasunod nga bulan, ina na po ko, si Pilimon, ulipon na lang siya karon. Magabaan biya punta magtumutumo tag istorya nga di tinuod. Mag-istorya tayo nani? Naka-live tas Facebook. Moabot man nila ning istorya ha? Kuya di na tinuod. Kani akong istorya nadungog sa langit, nadungog sa Ginoo. Nahibalo ang Espiritu Santo. Kuya di tinuod, di ta madlong magabaan ana. Pataka tang istorya nga di tinuod. Muna ako dili ko mahadlok magabaan kay tinuod man. 2012. Dili na si Pilimon ang Kristo karon sa kalibutan, ikaw na. Ay mo to kay ako man po kumutuho pareha man ta. Wa mo to halaba pa ko kumutuho. Asa tong kiling-kiling dire na walang to kiling-kiling daghang to. Ya, nah baru melingaw po teman. Dayon, ginan ko nga kay nagkuan lagi ko kaning mura ko nasuko sa undam ko. Una pagsulay ra man ni. Isulay mo ko sa Ginoo ani. Sus kay niingon man hinuon pagkasunod adlaw tulo ka adlaw ba to, tulo ka bulan ba tulo ka semana ba to. Basta dikit kayo ang pangitabo. Di mura gyapon dito gyapon sa balay mo sa Rizal. Mura gyapon iksina ni uli gyapon ko dito. Pag uli nako dunay tingo niingon nga si Pilimon ulipon na lang siya karon. 2012 na. Unya nagdam ko dayon ko nga 2012 gihapon nga gamay kay siya gamay pa ani. Gamay pa ning eraser. Nagkamang-kamang dito sa abuhan sa among balay salitan. Kanang ilaga nga minya. Tinuod ni. Ang mahadlok ang tagmagabaan nga di man natumutumo. Kaya ni gamay kayo murarani siya kadako. Nitindog nilingkod siya diha sa akong bangko. Tumoy sa akong bangko diri. Ingon siya nga mamatay ko.
wala ko'y kabinlan, wala ko'y anak nga kabinlan sa gingharian, ikaw lang. Kung dili, malgali, dili. Nahibalo ko nga di ka mamatay. Yung katawa man siya. Pagkatawa, nahimo din siyang tao, dako. Iyang isulti, problema ko isulti, kaya nag-live na pata. Kunya, 2012 na, pagka 13, galupad ang sobre, gikan sa balay ko sa Rizal. Padulong sa Samal. Pag abot dito sa Samal, akong gidawat ang sobre, dahil gikuha na ko ang sulod sa sobre, akong gibasa. Iya hamang sulat, nga mamatay siya, wala siya'y anak nga kabinlan sa gingharian, ako lang. Nasuko ko. Usa man yung damguhan ni nga, nabuang ni damguha. 2013 ha. Sabay akong sala nga nahimo diri sa Samal. Anong tintalon man kunin mo Ginoo? Unsa man day nakulang ani akong pagpangalagad nga musugot ko bisag adto ko hospitoon sugoon. Musugot gito. Sa ngalan sa kaluwasan musugot gito. Mo gid akong panumpa. Besan pagkatus bulan ko ipadala. Basta kaluwasan ako na. Anong mobalibad man ko? Hibalugo ko nga naay gahom ng sugoon. Mobalibad ka? Nga na may gahom ng sugoon? Di ko mobalibad. Nganong di padadaan man ko ni mga damgo nga mga pagsulay. Sus na, nakatulog ko balik. Ni balik na pong damgo. Galupad ng sobre. Gikan diha sa balay ng Rizal. Gasuot-suot anang lasang. Padulong sa Bukidnon. Padulong sa Samal. Maurag ya po isulod. Mga mamatay siya, wala siya'y anak nga kabilan sa gingharian, ako lang. Tinood, pagkamatay sa 2018, niuli kong Samal. Pag uli na kong Samal, dito ko Samal na dayon, nagmaterial na ko, una di na ko anak-anan. Pero ang resulta, nibalik siya na ko. Nibalik. Hidugo siya sa lamisa. Yan siya, hinumdumi nga duha rata sa kalibutan. Dili tulo, dili upat, duha ra gyud. Sa may kasulti ana. Siya kung wala pa ko namatay, ako ang mulampo sa tibuok ng kalibutan, apan kay patay naman ako karon, ikaw ang mulampo sa tibuok kalibutan. Binot-bote, ato ana yung istorya dito. Pangutana mo dito niya. Basit tubagon mo. Iya isa morning nga dawata pinug dawata ni globo man murag kanang kalibutan na sa tubangan nya siya nilakaw dito snip-nip nga wa na pagbalik. Di na gid kuno mo balik siya pisan pa hangtod sa kanusa. Ni lakaw ni sulod siya dito snip-nip ki kayo. Nga dili matupngan ang kangit-ngit sulod siya dito. Moto nga ako na may naghayag man ang akong nitindugan. Mura kuan ang kong adlaw, akong giarsa, pag-arsa kay gaan raman di ay. Pagkasunod mo na tong si Abraham. Inana. Mo na dayon tong si Abraham, akong gisulti ninyo. Munang nadawat na ako ang sugo, kay gipauli ko diri sa dapitan. Pag uli na ko diri sa dapitan, niguwa din ning duha ka tawo akong gisugo ipadala. Gasugo ko. Kay mo maning buhata dito, sugo man itong niya, sugo. Kami gipang sugo, may palakaw. Niguan nindo ka tao, akong gisugo. Yan ko, singgitin ninyo ang orkita, kay mo na ibaba ng Orkita City. Naaman ko igsuon diha nga leader, nga pangulo sa pundok, daghan man na siya mga sakop. Kung mudawat sa ninyo, ayaw mo pagsukol, ayaw mo pagpakiglantugi. Mana ayaw ko nitugon nila. E dili trabaho ninyo ang pakiglantugi. Pailob mo sa tanan. Muna akong gisugo, muna akong gitugo nila. Pag abot nila dito sa Orkita, wala sila kahigda sa Orkita. Kaya wala sila dawata, kaya ang mga tao manirado ilan doolon. Hanyo sila, ari may matulog, dili may matulog ninyo. Kaya nahadlok na ko ito sa inyong sungkot. Inyo pang kauban apay bungot tagas kay bungot taas buhok sungkod po ninyo nga balikog nahuna nila basin og mga dautan pero dili
this is naka-program na daan sa Diyos tanan. Scripted na ning tanan. Di hinla po sila galuran. Kay mga alas 12 no, alas 12 diha usor kita. Katong gi-interview mo sa People of Orkita. Oh. Unya labaw na mustulay, lapang nakalabang na mustulay. Talik man ang tulay kanang nahigo oros ba. Oh, talik. O, sato pa, sayo pa kayo to. Padayon mo atog lagaw. O, pwede nga dito na madapit sa unahan nga kahigda. Wala na mo sa sulod sa Orkita. Kay sunod anang talik, Talairon, dayon, Buena Vista, dayon, Samura. Oh. Apil din ang Samura? Na. Ay, Tabok Norte. Oh, muna dapita diha kanang nahugno nga hanging bridge. Di ako magagian so na mag-deliver og tuba, tangkil kog kawit, tangkil kog sugong, aw kaning tungganan og sanggo. Manang paghugno gyud sa gustong luoya kayo. Nahinumdum gyud ko sung kagahapon. Kanang hanging bridge ha pag naog mo sa hanging bridge na diha mo sanggutan. Na diha ang suki sa akong tuba. Nga sagol tubig sa katunggan. Hey, gamay ra magkay kog tuba. Di ako na lang sa gulang og kanang taob. Botang nagtungog, botang nagkamay, botang nagsubos putong kaluoy sa Ginoong nang ginom kalibanga. Amit kayo. Sa unta man. Bahala na basta kay operator po kay itong isang galon sa una. 4 pesos. Taplaw gis lagi ninom. Nya pag uli nila dire ako silang gingnan nga, kumusta ang Orkita? Orkita, ganyan, usamis. Wala may kahigda sa Orkita, ano man? Wala may dawata. Uy, wala mo dawata, anong dawata? Kuhaan ko no, kanang manira lagi. Nah, ako din una-una, bantay sila. Kayang Ginoo mo padalag silot, di ba gisultihan man mo nako? No, kung nga ang Ginoo mo padalag silot diha, bahaon na sila, lunupan na sila. Padadaan na silang silot, lunupan, bahaon na sila. Kunya, ang ako huna-huna, pag istorya na ko to, singit ko, pisang magkaon ko, mahuna-huna na ko. Otos muna-huna. Matulog ko pag din akong higda, akong nahuna. Tos kong gisulti ninyo. Pastilan na kayo natuman man. Karon. Ngunit nga, wala man tamanunglo, nagsulti ta sa nahitabo nga akong gisulti ninyo. Mao nga gabi naman. Uy, Disyembre 31 karon sa Kang Gregorio. O kamong tanan gihinam-hinam kay di ako nugikan god. No. Pwede man nga mo sapaytan nila. Pwede man nga mo kwanta no mo kan punta mo am simpatya punta kay niya man tas kalibutan. Oh. Pero don't think nga nagselebrar ta kay nataw si Hesukristo. No? Ang atong New Year unya pa sa Abib 1. Monay ato ang 31 gyapon na sa ilang awatang hibalo og 31 ba na silang Marso. Kay sama nato karon no ang ato ang Adar 1, ang atong Adar 4 30 sa ila. So pila ka 5 days. So dapat ang atong birthday Adar 9. Kay mao nay katumba sa kalendar ni Gregorio nga dito kumataw sa February 4. Kay ang February 4 gud nako Adar 9 man di ay. Kung mag-Adar 4 ta, sa to pa wa pa'y Pebrero ko na tao na dito sa Kang Gregorio. 30 sa oh. Sa 1972 nga ancient calendar. Mo nang og ato ta mo sitting sa February 4. Ang February 4 nila sa kalendar dire is Adar 9. Adar 9. Kaya itong panahon na pagkataon ako, dili man Adar ang gibasihan. Ha? February 4 nila, Adar 9 na to. Pero dili na February, tama, 9 sa to
Adar 9. Ang birthday nako. So, other 9 pang birthday. Ha? Other 9 pa niyang sige. Adar 9 pa. Kay ato man ang itungod. Oh, mao gyud. Di ba na pwede nga atong iligas? Oh, matungod man? Pangadlaw man. Adlaw man mi awan. Matungod man kay ang ilang 31 uno man na to. Oh, tungod gyapon. Oh. Tungod gyapon. Di makaihap man kita, no? Makaihap man ta. Ang pizza lay di matungod. Ang 4 na to, 4 nila di matungod. Oh, pero sa mga gidaghan nun sa pizza sa mana 9 sa Adar, 4 nila. Tungod gyapon prera kan. Oh, sumonay tungod. Ang tungod sa February 4, Adar 9. Parehara. Tungod gyapon. Di ug Adar 4 ang resulta January 30 nila. Oh, awa man ko matawag January 30. Mao mao. Lambo yung kibalin. Kibalin pa ko na. Ha? Kibalin yun ba? Oh, awa man ko matawag January 30. Sayo pa kung birthday. Adar 9 sa to ah. So karong Adar 9 ko mag-birthday pohon. Kaya sa Julian at Gurian. Ika namin sakto. Adar 9. Lahi mo ko nigawas ito ah. Oh. Lahi mo nigawas una nila. 9 sa to ah. Kay ulahi man ang atuan ni guwa gud ani karon. Para ninyo unsa kang kuan na tao. Oh, kanang November 13 mo nay pahauman nimo sa Adar kun kanusa nang Adar dito ka mag-birthday. Sila yun. Adlaw. Oh. Kana ulahi una-una. Oh, inana na. Hmm. Oh, di So Adar 9 ang akong birthday nalayo na hinon. Lunes. Martes. Friday. Ha? Friday. Ang birthday. Ah, Lunes wala. man. Lunes man 30. Igo po ng baka ninyo nga nangunot ng lubot sa kaniwang basig maunda na. Kay palito nila tong baka nga 18,000 nga perting liwa nga kay basin ko kay aron kuno manambok. Wala pa. Kung mo palit mo baka duray pilian. Dili na manambok maniwang ug samot. Kapay karni na. Kay unsa may kanon niya diri nga pasibsib na magmayo anang baka diha kanding. Kumandaan. Kabayo, diwa na yamo. Anay city risanay padala na. Ha? Anay city padala. Nana gipala na. Pauno na karon. Ah, di. Nana may city ni mo. Nana po yung Jis diha. Ah. Wala po yung wawat. Maguna-una na lang gughala dani. Oh, na. Oh, 150 niya. Oh, asar man to. Traffic road kuwasa. Be. May nalangin tao na. Ato ra pa nang ikuha sa radyo. So, Adar 4, Adar 9 ang birthday. Yung official na ni ha, official ni. Dili pa man na kuan kay layo po naman pa man na. Kana may igo kayo sa water. Oh, kana. Adar 9. Inside gid ba? Okay, ang atong kuan katong ilahang February 4, hala lang og magkwenta tag Adar nga di man to Adar. February man to nila. Ha? Wa pod ko na taog 30. Adi ka boss ang akong kuan. Notro yun. Para realistic ba? Oh, Kay February 4, other 9 man po na. Adar 9. Kaya mo kayo record doon. May record. So February 4 gid nila. Sa diri sa to Adar 9. Mo na siya, mo na i-correct. Kay mo Adar 4 ko, January 30 nila. Ayun. Nagtanaw sa history ana. Ha? Question ko sa history. Oh. So karon naman ta. Humana. Maayong budto. Pwede yung tanan. Oh.